DRPS2. Kay kabalo ko, mao ni ang buhaton ko. Pahibalo lang sa mga katawan mahitungod sa peligro nga dala sa mga iro nga binuhian o pinasagdan sa mga tag-iya. Ang mga iro nga binuhian delikado sa mga motorista, mahimo kining hinungdan sa disgrasya kadalanan. Ang mga iro nga binuhian mahimong agresibo ug mahimong pataka ug atake sa mga tao, labi na sa mga bata ug dakong peligro sa pagkatakod sa rabies. Kita makatabang sa paghatag og mas luwas ug hapsay nga komunidad para sa tanan. Kung responsable ka sa imong pagpamuhi og iro, ihikot o ikulong ang mga binuhing iro. Siguruha nga ang imong mga iro bakunado batok sa rabies ug uban pang mga sakit. I-report dayon ang presensya sa mga iro nga binuhian sa inyong lugar ngadto sa mga lokal nga otoridad o sa animal control. Kini makatabang sa pagkuha o pagbutang niini sa sakto nga mga pamaagi o pasilidad. Kini nga pahinumdom hatod kanato ni City Mayor J. Warren Pabiliara, Chairman sa City Disaster Risk Reduction and Management Council ug sa Malaybalay City Disaster Risk Management Office, pinanguluhan ni Chief Alan J. Comiso. Sa panahon sa emergency, kontak dayon ang Malaybalay CDRRMO Communication Command Center sa mga numerong 0917-8276-117.